At agi yung panahon ng Dios sa imong kinabuhi. Kabalo ang tao nga mahigugmaon ang Dios o gandam sa kanunay mo pa sa ilo. Pero dapat dapat ang masayod mga igsoon. Maluluyo ng Dios, mahigugmaon ng Dios, pero hinumdumi nga Dios usab siya nga musilak sa panahon nga makita sa Dios nga dili na maayo ang atuang mga binuhatan. Hallelujah. Abrihin ang takna sa kahaponon ng imong kasing-kasing. Pasudla ang pulong sa Dios samtang aduna patay panahon. Bisi ka ita sa pagpatigayon. Pero dili lang taman din ang kinabuhi. Magunsa man nga maangkon nimo ang mabahan din ining kalibutana. Pero malaglag ang imong kalag. Kahit ano ba kaigsoon? Nabisan pang maangkon nimo ang tanang bahan din ining kalibutan. Kung ikaw dili makabatuan og sakto nga pagpakigrelasyon sa Ginoo, kawang lamang ang imong naangkon nga bahandi. Kahit ano ba ka matulpa sa pulong sa Ginoo, nga dili adunahan ang tao na nakabaton og bahandi mo na dili na tinuod nga adunahan. Kung dili ang tinuod nga adunahan igsoon kadtong tao na nakabaton og sakto nga pagpakigrelasyon sa Dios. Kahit ano ba ka nga bisan pang maangkon nimo ang tanang bahandi ning kalibutana. Pero kung ikaw walay relasyon sa Dios, kawang lamang. Hinumduman nato kanunay mga igsoon. Matod pa sa pulong sa Ginoo. Matuno ang tibuok kalibutan, pero ang pulong sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Igsoon, walilaing magapabilin. Pulong sa Dios. Mao nang gihamyo ta ka, mintak na sa kahaponon, patalinghogi ang pulong sa Ginoo. Pasudla ang pulong sa Dios, sulod sa imong kasing-kasing. Aduna patay panahon nga maghinulsol ta. Buya na to ang tanang batang sa pagpakasala. Samtang aduna patay panahon. Dangopod dool sa Ginoo. Nagapanawag ang Ginoo sa tao. Matod pa niya, dangop ka nako, katawhan sa tibuok kalibutan. Kay Diyos, wala na ilain. Igsoon, wala ilain, nagbuhil sa iyang kinabuhi. Aron ikaw, ako kitang tanan makabatunog kaluwasan. Matod pa ni Haring David, Ginoo, pagbuho kami sa kanabuo sa mong kinabuhi. Aron kami mahimong magbalamon. Nanong hinihangyo si David nga mahimo siyang magbalamon. Kay kasayod siya, nakong kabalo siya, bisara taman ang iyang kinabuhi, dili na niya sayangon. Nga dapat masayra nato nga mga tao. Nga bililhon ang matag-adlaw nga moabot sa itong kinabuhi. Ayaw nagsayangi igsoon, naapatay panahon. Aduna pa, kahigayonan nga kita mo dool sa Ginoo. Nga bisan pagmoingon ka sa imong kaugalingon. Kaya't pakahako pa sa iloon sa Dios. Masukad, wala ko nakabaton ang sakto nga pagpakigrelasyon diha sa Ginoo. Kaya pakako dawaton sa Dios na nagapos naman ko sa tanang batang sa pagpakasala. Ignon ta ka igsoon, mahigugmaon ang atong Dios. Ug mapasayloon siya sa kanunay sa panahon nga makita niya ang tao maghinulsol. Ignon ta ka na wala biani ang Dios alang sa mga matarong. Nianhi siya aron sa mga makasasala. Aron ang tanan, mudol, mudangop, magalagad nga kaniya. Mahimong sa pagkakaroon mo ingon ka sa imong kagalingon. Dili na ko pakinahanglanon ng Dios. Baskog pa ko kaayo. Mahimong mo ingon ka na dili sa ko maghatag og panahon sa Dios kay busy ko kaayo. Hinumdumi igsoon nga mubora kaayo ang kinabuhi. Muna gingon ni David, pambuha kami sa kabubuo sa mong kinabuhi aron kami mahimong magmaalamon. Tungod kay nga naman igsoon, tungod kay kung atong basahon ang pulong sa Ginoo, matod pa sa pulong sa Ginoo, ang usa ka libo nga tuig daw usa lamang na kaadlaw sa iyahang atubangan. Mao nang ingnon ta ka, nimitak naa sa kahaponon. Usa lamang ka segundo ang kinabuhi sa tao nga dapat dili niya sayangon.